Dumig bukid. Kay mo tiratas bigagang. So may istorya na to. Papa Jo. Pilay ano? Ayaw di ma. Ano man gid mo may good sa area. Ano yung dawaton? Kasi putayan na to na Papa Jo. Para simple ra kayo. Adobohon una nya kunuan aron madubol kill ba. Kan na Kunuan si basta adobo yun. atong sudan. Kani si Boy Papa Jo. How gini mo luto? Para ka putahin ni. A few moments later. Guys, daming guys. Guys, Kisay mo luto ni Papa Jo. Si Boy Matik mo luto na kay Haud kasi aning kon. Kagang. Kaya di basta ni. ayaw di ma. Tipay. Ya, oh. Kamingan mo lang. Happy rin yung human mo yan. Next. Guys. Tapuan sa nato guys. Ang kagang guys. Hoy! Nandun? Soy. Ut ay naon samang ka nga. Sugo kag kuwagtaan di. Ang kanta manuong ka. Unya na nagangan, mukanta sa ako. Para mapagawa sa unguan ba? Beautiful boys. Isang kaya, Joy. Tingin ko si Boy Matik nangita sa imuha na aram day kadriya di ay. Ako lang gihapoy mo. Kuha na po na rin tanga dron. Kay kuha man day kadriya. Atay, kita pa nagkagod sa lobby. Sukaan mo kita. Atay, Joy. Naon sa ang sugo ni mong tangan nga hingkanta mo day hinugtukin. Uy! Hapit na ba ito ng itakal ko? Kung nalay kong tangan. Angat kita pa. Kuha nga pag sangin. Sana ay naon sa mangkay balik na lago na pagtangan o sangig na pagyapot. Ada ni ring lamas diri. Uy, yan lang kumanta. Uy. Kurado kayo mo ha? Tanawa rin. Gamitan ko ni teknik. No, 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 no. Guys, Usay, una ni Boy Matik. Tika. takang tudan niya. Tika. Pani cooker sa mapaga mga guys. Hoy! Tika. Tika guys. Sige ito na ganun guys kay kami tuno. Ang namas! Ah, dira Boy Matik ko. Unsa mo puni oh. May pagka grada gyud ni. Buiti soy ba? Grabe gyud ta mo nay. Ha, bais mana panato mga na. Gini, gini. Nah, dira sangi ko. Okay. House Bombay. Simple lang yung mga guys. Simple lang lamig nga. Tudan. Boy Matik. Pila ka baso? Duhang group. Dua. Ano ya? Kuha ko og atong plato. Unanan. Ha? Kay ako na lang, di lang ko manugo ni Isoy kay hinayag naman to, hingkanta man gyud.
Tumatik juga ka ba? Hindi na, tumagpunan yan. Buy matik, tumatik yun. Lumat ito, May. Dato yun. Iya harus pilih ha. Nanda, guys. Sino na so? Lapos ba yun sili? Juicy. Sana all. Sabaw. Kamu nih, cambuk nih. Hindi po sabaw. Sana all. Sili. Pagalos kaon. Sulbat ang problema.